Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Sa pagpakanaog sa Ginoo sa usa ka gutungan hisayuta ug sa paglaglag sa mga tanong nga nagbuhi kanila, iyang gipadalang usa ka tawo una kanila, si Jose nga gibaligya ingong usa ka ulipon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Ila siyang gikargahan uhog mga gapos ug gipusasan ug mga kadina, hangtod nga ang iyang panag-an nahatuman ug ang pulong sa Ginoo nagpakita sa iyang kamatinud-anon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Ipatawag siya sa hari o gibuhian ang magmamando sa katawhan, mipalingkawas kaniya. Gihimo siyang agalon sa iyang balay ug magmamando sa tanan niyang mga katigayonan. Hinumdumi ang mga katingalahan nga